Andan, Oh. asang lugar sa Bohol na dili uso ang sakyanan? Nade, Oh, lugar sa Bohol nga dili uso ang sakyanan? Oh. Asa na pita? Baklayon! Unsa man? Kabalo ko sa imong sakit, pinaagi sa imong kugmo. Oh, Unsa man, man, man? Kung tamis, gani, Oh. diabetic ka. Ah, kung tamis, diabetic. Oh, Ah, kung aslom. Itlong, acidic ka. Acidic. Oh, Ah, kung pait. Pait, Oh. nakasakit sa atay. Oh, ano nila sa kugmo? Oh, pero Papa Dondon, Oh. kung himong gitilawan imong kungbo, Oh. nakasakit sa utok. Be, Ramdo kay surprise ako ah. Oh, Naunsa man na, be? Malumbay! Minsan, legit, tag 5 ra, mainit pa. Sana all, pop call. Ayaw ko, bata pa ko call. Kabalo ko sa mga sudan sa dato og pobre, pobre jud kayo. Ah, sa dato, sa pobre og sa pinakapobre kabalo ka sa sudan. Ah, Ah, unsa man na, be? Unsa man sa dato? Dato, Oh, sutukil. Sutukil? Oh, Unsa man ang sutukil? Sugba tuwa kilaw. Ah, iyaw, oy. Sugba tuwa Ah. kilaw? Ang sa pobre. Sa pobre, Oh. gipusil. Unsa man ang gipusil? Ginamos pus ag sili. Ah. Ah, kanang pinakapobre yun. Pobre, Oh. pinakapobre. Oh. Sayon. Unsa man? Gituok. Gituok. Unsa man ang gituok? Ginamos, tungtungan og ok-ok. Andan, Oh. ako'y kantan kanang kusog kay muskater. Nakikanta sa mga kusog mo iskater. Sige na, sige na, sige na. Minaw na po. Pinpin di sarapin, sa skater nakakasin. Oh. Haw haw pati kabaw, nangahanaw. Unsa ato ang bansang ibon? Ibon, chicken. Brown o color? Ano color? Oh. Fried chicken. Dili. Gamay pa sa fried chicken. Gamay pa, chicken cube. Unsa man? Suko mo na ko sa kuha. Alang alang sa di masuko. Anong ingon man ka sa kong uyab nga pisot ko? Uy, dili sa anak pre, uy. Akong giingon, hapit ta ka magpatuli. Oh, lagi. Testingan na to, og bright ba jud ka? Oh, Makita ni ron. Kinsay nagpatay ni Magellan? Guys, kog clue. Klo. Oh. Paano siya? Yung pangalan, kay nagsugod sa L, nyo, L pa jud. Lito Lapid.